Tungod kay epidemic na kayo kadaghan sa mga single para ni sa inyong video. What's up everyone? O kung single ka, dili gyud malikayan nga nakay pamation sa imong kalawasan labi na sa ulo, abaga, hawak, dapi-dapi, tuhod tiil, ug kung uban pa, ug kung mauman atong hisgutan ang mga tambal para sa mga single. Number 1, alaksan. Kini nga tambal pampaugnat ni siya sa kusog. Para ni sa mga single nga actively waiting, na mga single nga naghulat nga ang ilang crush magbulag sa ilahang uyab. Effective gaining alaksan para ganado gihapon kay kamugukod sa mga tao nga lahi ang gusto. Maong single ka. Number 2, mefenamic. Para ni sa mga single nga nasakitan, sa mga single nga nagselos-selos, bisan walay sila. Ang mefenamic tambal ni siya sa mga single, bisan walay sila nag-assume nga na ay label. Maong single ka. Ikatulong nga tambal, kini effective gani siya, cetirizine. Tambal sa mga allergies, susama sa mga katul-katul sa lawas, antihistamine ba. Kini siya nga tambal para na siya sa mga single nga daghan kaayo og ka fling-fling. Abi mo daghan og baby loves. Wala na uyab, kakatol na lang. Kakatol na lang. Ang single ka. Ikaupat nga tambal, kini nga tawag na to nga Flemex. Flemex commonly known ni siya as cough suppressant. Para ni sa mga single nga DKI, as in dili kaingon sa ilang feelings. Anang mo attempt og panguyab, banat, throw og pick up lines, ayang crush pero murag nag-ugom og hukal kanang murag phlegm ba, inibara sa tutunlan. So man, may istorya ka or single lang yung kahantod bag end of the world, ha? Ha? Ang single ka. Number 5 nga tambal, kini effective gini siya para sa mga single, BioFlu. Gusto nimo siya, dili ka niya gusto, walay ka mo. Pag present ang tulo ka symptoms, BioFlu na dayon. BioFlu is actually a proud product of Unilab. BioFlu is to Unilab, ikaw is to Uyab. Number 6, another effective nga tambal para sa mga single, ini nga tawag na to nga Newzep. Tambal ni siya sa kaning clog nose, kanang sa pingot sa ilong. Para ni sa mga single nga nag-emote-emote, nga mag-move on kunuhay, mag-move on bisag wala sila nag-on. Ang single ka. And ang ika number 7, last but not the least, effective gay nga tambal kining natawag na to nga haplas. Para ni siya sa mga single nga murag gipanhot daw og hulas sa ilahang forever. Single pod nga murag gitugkan og mga bukol-bukol sa lawas, mga panuhot. Sighulat sa ilang forever nga ang happiness ay dili sila, tuwali sila in ang single ka. By the way, kining tanan binuang ra ni siya, so tambal ra ni siya sa kabuang. Sa mga single diha, ayaw kabalaka, great things, take time, learn to wait, maabot ra gid ang time nga maabunda na gid imong love life. God bless everyone.